Ing silang ng adlaw sa kabuntagon, kabugnaw sa hangin pagkakadlawon. Mga problema ta ay sa guna-unaan, ikalimti ang tanan, Diyos maoy unahon. Kinuka Domingo mo simbatang tanan, inihalat kang isusugaman. Kay si Jesus mao'y sinugdan, ug siya mao ang katapusan. Ang kinabuhitan Diyos ang tag-iya, ibalik ka niya limpyo way tatsa. Mga problema ta ay sa guna-unaan, ikalimti ang tanan, Diyos maoy unahon. Kinuka Domingo mo simbatang tanan, inihalat kang isusugaman. Kay si Jesus mao'y sinugdan, ug siya mao ang katapusan. Kinuka Domingo mo simbatang tanan, inihalat kang isusugaman. Kay si Jesus mao'y sinugdan, ug siya mao ang katapusan. Ang kinabuhitan Diyos ang tag-iya, ibalik ka niya limpyo way tatsa. Mga problema ta ay sa guna-hunaan, ikalimti ang tanan, Diyos maoy unahon. Kinuka Domingo mo simbatang tanan, inihalat kang isusugaman. Kay si Jesus mao'y sinugdan, ug siya mao ang katapusan. Ang kinabuhitan Diyos ang tag-iya, ibalik ka niya limpyo way tatsa. Ang kinabuhitan Diyos ang tag-iya, ibalik ka niya limpyo way tatsa.